Oh, hello. Good morning. Kung ako sudan munggos. Munggos ko na ay bulad. Dari pansit. Kung iring asa to. Diyan sa ba ni munggos, daghang kaayo. Esther. Yung mga arthritis ani ah. Shout out ni Kuan ni Ma'am Bilina Vlogs ug ni Ma'am Sana ang ni Jenny Rose Bautista. Pansit manok man daw ang kuan ani subak. O siya wakamara karon ka wa ba ni Anhes bala? Ay, Simba. Simba kay kuha man to siya sabadista. Ambot unsay wala ni mura man ni kaning baboy di ay ano siya manok. Happy. Shout out ni Kuani, FS John Gravity ni Ian Dungog, yan Dungog ni Mr. Vincent ni Joseph Jan Junaldo Ribaha ni Kirby, ni Mami Angela, makulay na buhay USA, ni John Mark Ali, Mang Juan, og ni
Mars underscore lost friend sa siyang father si Manarista sa gikan siya Cebu pero na siya Batangas karon. Ngayon pa ni Junre ni S all about GM. Aray, hapit na si Antigo. Aray. Mang Juan, John Baidal, yung ngalan sa YouTube. John Baidal. Isa pa. Uy, shout out din kung ani. Mami Maya Mia, Paku Queen. Muani biya to. Yung muani siya di ay. Lapit na limtan. Huwag ni Tashilips. Ni Chacharot Vlog. Ni Chika Berta, dira sa Davao, taga Davao dai no. It's all about GM is Bukidnon man na siya. Balin siya Bukidnon. Yan is Panabo. Asya. Na. So, thank you so much ha. Ako nang i-upload. God bless. Thank you so much.